Hi guys, kain tayo. Mukbang ako ng ulo. Ulo ha, ulo. At may kasama pang agbate. Sa Tagalog nito, alokbate. Kain tayo guys. Tapos luso ka. Agbate guys oh. Hilaw pa ha. Suka guys oh. Yan guys. Sambuang baboy. Ah. Tapos luso ka. Agbate guys oh. Hilaw pa ha. Edit ba? Edit ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!